Hala. Apay na ano kayong tang? Nasakit ti tiyan ko, Andres. Apay nga nasakit ba tiyan nyo tang? Aji sakin nang kutatay. Apay ana gamit ikinan nyo. Tagsakit na tiyan nyo. Kaya kanin ati aso. Nanakiti. Madi ka mga ngarapan. Badi nakakanibakan. Mukha mo. Siyak lang tayo tumom. Oh, pakpakawan dimse. Pumanaw ka man ito sangok. Abayarita ka manon. Kunam madi nakit makita ta sangaw. Hindi na pagtilikod mo. Ayos ba? Munyang. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Ay na, napanan na aji yun. Nagtipero na apong na. Tang, Oh, Andres. apay mabulbulol kayong matentang. Awan, Andres. Dalag nakalagip kanyak. Ibakit mo ay. Ako mutsunan tang. Baka napan di palingking. Ana oras makawid son, Andres. Kundipindi atang. Muna partak suna agpalingkay. Agore kayo bitang ah. Tuh. Oh. Tuh. Hanggang kayo. Pasensya kayo na. Medyo dabasit lang angot natin si Daoy. Ibig sabihin ng hindi niya pagsunod sa akin, hindi niya talaga ako mahal. Awanong bahoy. Ang baktalatan. Na may might pie. Bukis ti sabo, mimbis nga makatulong ka, mang perde ka pa eh. Hindi ka man natagawi din. Oh, nasi kanyak. Ano kurang mangkit kanya ko? Ista ko ibig kanyak. Numadi ka kumanapan dito eh, diawan kastangan anaem. Tuntok ka nga talaga. Tang. No kaya iyo, orahan nyo latan ni bakit ka. Pagbit lang aja yun. Tuh. Kanin ti aso. Kanin ti aso ay nakangko. Apay tang. Agan ano kayaw? Nagsasaw kayo mo may sa didan. Awan, Andres. Medyo makininumak lang. Ay, kasjay. Siguro tang. Agulay kayo binti tatagarat kita numyo ah. Ukis ti sa bayo. Nakangko pa yay kaninyaw. Hanya. Napasubok pa ijay. Gusto sa ba natin nga taon? Ano kita amit ka? Mang-trip ka manon? Madi ka mga ngarapan. Badi nakakanibakan. Mukha mo. Siyak lang tayo tumom. Oh, pakpakawan dimse. Pumanaw ka man ito sangok. Nagmalas laki ti ating aldawan na ya. Tawatan ni tang. Ito dito numyo. Uminom kayo pailaan. Salamat, Andres. Ado aso ma. Kanay mo pakpakanan na kita. Ikaw na tang. Kailangan nga pakaninda kita. Taad na bantay ti balay.
Saka narigatan. Nagkatugtatakaw tatan. Kangahin mo nga pakal. Ati siya, pinakam mo. Mapikas na pinagkita yung kanyak tang. Awan, Andre. Inuman nyo tadanuman tang. Pagkadamdama ba say? Darata na bagat kon. Hala, apay na ano kayong tang? Nga nasakit ka niya yaw. Nasakit ti tiyan ko, Andres. Apay nga nasakit daw tiyan nyo tang. Aji sakin nang kutatay. Apay nga gamitikin na niyaw. Tagsakit na tiyan niyaw. Kahit kanan ati aso, nanakiti. Ay, okay si sabang nga talaga. Apay, arita ka manon. Kunam, madinakit makita ta sangaw. Di na pagtilikod mo. Ayos ba? Kunyang. Madi nga si katiket ko nga sumarunok kinyak. Hindi ba ak tiket ko? Naawatam! Ipapili mo ti ay mo kanya na. Di na mo ito mumurugajay. Ang to. Ay, naamo kong tang. Baka kurang lang tika nata. Susumagsakit na tiyan niyaw. Tigil madalagan. Dapat imakang tibalay. Ay, madin, Andres. Wala nga to. Ano nga ako tang? Ay na. Madi kayo mababain ay. Agor kay bitata lang kay tika. Kanin nyo ah. Kanin man eh. Baka madamda ba? Kanin man ti aso tinit mo. Tang! Tang! Ang pinapananan. Agkauwalabit ko nak. Tang! Tang! Pinapananan. Agkawabit ko nak. Mariusip nga lakay. Apay nga kinang kuntupay ajay. Animal. Pinagpartak mo na po ka wajila kayo. Ang tansa mo saksakitin na wajila kayo. Kasapulan na sa kwarta. Iso na pan dito'y balay.